Naman pinag-ingon sa ako gabi nga naa daw iyang ipakalot sa ako dito. Mabaw raman daw kaayo. Ako kahatong atuon. Ako nagtestingan. Gabi man to iyang giingon. Kuha kong pala di hari. Ang kahatong pala no? Ang sa bailo. Akong testingan. Basig na adi ay. Nahinumduman ko magyatong iyang giingon gabi. Di ani daw dakita kung po ano. Unsa magkahit lang buti pasabot ato. Ang kalot. Nagpuan sa kalot ko Testingan Kapoy, sige kuan. Ingon siya, mabawra man pero lam-lam naman ang akong na kalot. Man, pero kulang gini sigihan. Ang sarap po buhato ng tiguang. Nagpas ano po ito pala itong tiguang ito. Ang sa gaing buhato na itong tiguang. Sige, lagay pas ang pala. Ginagawa mo. Alam mo naman ang akong kalot. Ingon siya. Kuan daw, mabawra. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Bakit lang akong hawak o sigig. Bang, wala man. Ingon ko siya. Kakuha, ang babawra. Alam na ko daw. Huwag magaling sa gilkil. Kapoy naman lang kung kunan ni. Ingon siya mabora. Alam naman na akong kalot. Ingon siya patuhog ra. Lapas mga nistuhog. Wala man. Kapoy naman ang kuan ni noon. Naingon naman siya nagbalon. Wala pa man. Ay, muka gilkil. Pero, kuan man siya ni, kuul. Kapoy naman. Pero, kinahanglan yun mag-antos kay Aron Santos. Di man ta masantos kung di ta mag-antos. Uy! Nadakil at ang suong ko. Uy! O siguro niyan pakalot si Kuya. Do! Sinilas man eh! Kuha upag ni Paris! Buhatan, inuuhat mo lo. Nagkalot ko lang. Kay namay nagsulti sa ako ang ipakalot daw ni Diri. Naman. Na daw ko'y makuha Diri. Tinuod yun na ilang. Asa may ako nga? No? Sinilas? Ay, ayun po ko na lo kay. Giapit lang ka ana. Di na tinuod. Di tinuod? Oo. Ingon man siya bibi. Nga kaluta to dito, mabawra. Nakakalot ko Diri. Law mo naman. Wala na juday ka lo. Ang na juday ka. Nakakuha mo ko din sinilas. Sinilas sa mumu. Lah, mumo siguro to bibi. Oo.